Kini nga video higalag igsuon atong sayran kung unsang mga butang ang buhaton sa mga tawo nga maoy magdala nila didto sa impyerno. Pero kung ikaw tinuod nga Kristohanon, tinuod nga luwas, dunay mga timailhan nga ikaw naa nagayod sa Dios ug dili na ka maimpyerno ug langit na ang imong padulngan. So unsa may mga timailhan nga atong makita higalag igsuon nga ikaw dili nagayod maimpyerno kung ikaw nasiliuhan sa balaang espiritu. Kanus-a man ni mahitabo? Mahitabo lamang ni siya higalag igsuon kung ikaw motuo sa Dios, mudawat sa Dios, ug tugutan nimo nga ang Dios maoy magdumala sa imong kinabuhi. Basahon nato ang Book of Romans chapter 8 verse 9. Apan wala na kamo magkinabuhi sa tawhanong kinaiya, kundili sa espiritu. Kung tinuod man ugali nga ang espiritu sa Dios anaa na sa inyong kasing-kasing. Kadtong walay espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. So klaro sa atong gibasa higalag igsuon nga ang walay espiritu sa Dios dili iya ni Kristo. Kay ang tanang nahiusa kang Kristo gisilyuhan sa balaang espiritu. Kung naa na nimo ang balaang espiritu nga gikan sa Dios, walay luna nimo ang impyerno ug sigurado gayud higalag igsuon nga ang imong destinasyon langit. Isip mga Kristohanon higalag igsuon, dapat feel nimo ang balaang espiritu. Pero kung dili nimo feel ang balaang espiritu ug doon na pa kay mga pagduha-duha, dakog posibilidad nga dili pa kaluwas. Ang balaang espiritu higalag igsuon mauni ang magpamatuod nga kita luwas na. Siya usab ang magtudlo kanato sa mga butang alang sa kahimayaan sa Dios. Nganong daghang mga tao nga nagtuo sa Dios, nagtuo nga gamhanan ang Dios, pero sukwahi man ang ilang binuhatan at ubangan sa Dios. Tungod kay wala pa nila mabatuni ang balaang espiritu sulod sa ilang kasing-kasing. Maoy hinungdan higalag igsuon nga dili pa nila masiguro ang ilang destinasyon human sa kamatayon, kung langit ba sila o impyerno. Tungod kay wala pa nila mabatuni ang balaang espiritu nga maoy magpamatuod nga sila luwas na. Kung ang balaang espiritu usa sa mga timailhan nga ang usa ka tawo mapunta sa langit, unsa man puy timailhan nga ang usa ka tawo mapunta sa impyerno? Kung siya higalag igsuon walay balaang espiritu. Kung siya nagpadayon sa pagpakasala, bisag siya nasayod na nga kining mga butanga wala kahimot sa Dios, pero nagpadayon ra gihapon siya. Kung mas gihigugma niya ang kalibutan labaw kay sa Dios, maunay mga timailhan higalag igsuon nga ang usa ka tawo mapunta gayud sa impyerno.